Kining ako ha, tambag lang ni. Di ka patakag damag ang mga laki ha, di ka patakag date-date og bisag kinsa. Kay lisod na kayong mga tao ron. Patakahibaw unsay mga kinayanan nila. Labi na ikaw, ikan ka sa probinsya. Lahi ba yung kinabuhi ka sa probinsya kaysa dinhi syudad? Basin bayag. Binuangan lang ka na ang imong mga kadate diha. May pag mag-urong na lang ka din he. Nya, ito imong date, gipakaon ka. Nangaon man ni, ma'am. Sabay ang gipakaon nimo. Ako'y nagpalit. Human, nananaw dayon mi og sine. Ako pa ito siyang gipalitan og purol. Kay sige balik-balik iyang purol og suot. Unsa? Daan pa jud lagi ko. Ikay nagasto gitunto ra ka ana. Ingat ka nga ayaw patunto. Ayaw pagasto ang mga laki. Uy, ang ganay mong kwarta tiguma na. Ipadaa sa probinsya. Kay lisod baya mo dito, may na lang makatabang na si imong ginikanan. Ikaw ha? Ayaw na pag-usab. Sus! Pagkawagid ni mo'y ayo, di na pwede nga ang babae mo gastos laki. Dapat ang laki mo gastos babae. Muna'y sakto. Nagsabot man mi, ma'am, nga samtang wa pa siya trabaho, ako lang siya mogasto sa mga lakaw namo. Dooy man gud pud kaayo siya, ma'am. Sige lang kung makatrabaho na siya, siya na yung gasto kung asa mi padung. Unya, siguro ka na tinud-an na itong iyaha. Kanang sitwasyon na nga ikay ni gasto. Murag di gina tinuod iyaha. Ikaragi giululuhan ana. Magdili man tingali, ma'am. Kay tarong man siya sa akong pagtan-aw. Sus, pagkadigyo, di mo maminaw. Ah, bahala ka. Imuha man ang kwarta. Imuha man ang hinaguan. Ah, basta kay gi. Sultihan na ka. Uy, Pikoy! Ikaw mo yasa, anong gadali man ka? Unsa man na imong tatay? Di man talungan eh. Arito, ginukuray mi ni Tasyo. Ah, ka, diretso ko magunitan. May dalaga ni nakabuhi ko. Ah, ka na imong tatay. Badlungan na eh, noon sa. Eh, gusto niya ko no. Pa, biyaan ka. Kay kami na lang ko no. Kay siya ko no, ang princess na ko. Unsa? Muna gisto rin ni tatay nimo? Noon sa taon ni tatay eh, baga ajug face. Dako man gud kini siya gusto nimo. Munang di siya gusto nga maduol ko nimo. Mo bitaw nang giingon ako nimo nga magtaba na lang ka. Ay, dili palagi ron, love. Ipabya, ka nga wa ko'y trabaho. Sige lang, god. Ay, lang bala ka na. Mangita lagi kog paagi lagi. Mahimutang sa taba. Nga ka lang, dili ta, mapatiwari na lang diya sa kalsada. Nga watay gilamoy. Ay, kapala ka. Ato nang paningkamutan. Kana imong plano, buhaton ta na. Tanaw na to. Wala na masulti na imong tatay. Kalagot sa na imong tatay, oy. Bigaong biyuta na. Healer din na siya. Unsa? Healer. Nagwapa pa siya nako. Makalagot sa kining amahan na oy. Anong kontra jud kay na niya. Sa tanang laki sa kalibutan nganong ikaw pa man jud niyang gusto eh. Nga ako naman kapikoy. Imo namang gutoy. Ako na biyang gipanumpa nga ikaw ra gyud ang babae nga akong dadon sa minyuon sa altar. Sa bali ay, inyaon sa man tayo mong kuan. Unsa may kuan? Tayo mo iyaan ba? Iyaan jud ka to nimo? Oh, si Tia. Ay. Ako bito ako tong iyaan. Pususo to na akong iyaan. Igsuon to sa akong mama. Anong sweet man kay mo be? Oh, ingon na naman gud ni. Ah, kuan mo na, oh, hangop ba? Siyempre, dugay ming wa makita. Mao to makita na mo. Aw. Ah, gisuroy ko. Kwartahan man tugod. Nya nganong imong gipalabas nga pag umangkon man ko nimo. Ay, samtan na lang ko. Noon sa taon ka. Oy, ako nang giingunan na pag palakaw sa istorya. Aron di maditikan ni mami ba dito sa States. Ipetisyonan na ba ako? Hapit na ba mo mugawas ang akong papers, akong visa? Day, bisa Oh, bisa. uy, ay pag yung nono, uy, kay kung makadto ko sa States, Apilya ka. Sure ba? Oh, lagi. Bantay ha. Unya, asa mo sa kapadong? Mangutang ko eh. Nahurot na maguto sa kalibo. Grabe to kaitim ang naabot. Lagi kwarta diri. Nahurot na tong usa ka libo nga ako gihatag nimo. Ato pa kay ito niaging adlaw karon hurot na pod. Unsa man taon ka oy? Unya mga ilapot kag kwarta. Naunsa? Kinsa pang di akong pangayuan? Gusto ka magpa-ranger ko? Ha? Ay, ayaw ng Ranger, love. Ako ra gyud imong Ranger. Unsa bitawon ka oy? Ah, kanang asam ta plano nimo unta di manguwam. Bisag asa na lang. Ayo, ako ako ako. Wala na kita kay mataginot din na. Wala na lagi. Mulakaw ka kog naa pa. Ay, tabi ani kalakiha eh. Ano na, sige, sige, sige. Akong paningkamutan. Ugma. Oh, kanus sa man nimo gusto gamiton? Unsa may gamiton na nimo ana? Kabaw na ka uy unsa akong mga palitonon. Unsa mga needs na ako. Man na maka to, liptin, unsa pa to? Blast on. Ya karon unsa naman sad? Wa may oras lab uy nga di ko gutmon. Bunti siguro ko. Aray. Ay, oy. Matris na nimo. Push on. Ay, pag yung nana, oy, di pa ko ready na mga nana. Maglisod pa ta na. O sige, kumaw na yung gusto. Ako, ako lang mitag paagi, ana. Ugma, ugma na lang. Bantay ha. Lagi, promise na. Sama di na lang kumudayon og kuha ron. O ayaw na lang. Uy, daw ha, kanay mong tatay, badlunga na. May mo, waya na. Kalagot kayo, di ta, lungan. Bigat la sige na siya good. Makikontra mo gina siya nako. O, nabitaw stasyo, balibad siya. Kay mura ko nagbaying-baying. Wala, pilian kayo bati siya gnaw. Yun na. Hoy! Hoy! Lahat! Ah! Gatoy! Gatoy! Hoy, ikaw, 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 may anak ka, nagigat-igat ka. Tara, tara, puli, puli, puli ka, puli, puli dito, nagigat-igat ang ka. Tara, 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 tara. Uy, lugi ka, naunsa man mo? Mo. Ha? Ngano man? Naunsa man mo? Ngano naghilak man? Ngano naghilak man mo? Ha? Paita, mga tawa na eh. Kaya wala na ko'y kwarta. Kiisnat san manggot mi. Nahurot ang ako kwarta. Inakuan. Amo itong tuwag negosyo. Wala tayong kwarta. Ha? Gisnatchan mo? Kaluwi taon. Oy, pila man sa'yo nakuha sa iyo ha? 3,000! Uy, kaya. Tabagi, mi ani kay may karit. Wala na ito may kwarta. Amo ta to business. Pila? 3,000? Pagkadako na ba ya, ana? Oy! Sagdi lang ha. Tabangan ta mo, tabangan ta mo. Ha? Tinuod? Tabangan minimo. Ah! Salamat, salamat tao. Tumayo kay katao ay. Salamat ay. Kimo migripanan sa 3,000. 3,000! Salamat na. Sige, sige, sige. 3,000? Sige, sige. Kay paghuwat lang mo diha, ha? Tagaan ta mo. Salamat daw! Paghuwat mo. Salamat talaga! Dako ako! Tama tayo. Oh, di ako yun. Oh, sa ginyo. Uy, ako na yung paggamit nimo ha. Ako na ihatag nimo. Labi na nimo pikoy. No, no, no. Kamay mo. Ay, kamay mo dawat ani oy. Ah! Kuy, oh. Dawat ako. Imuha na ha. Salamat kayo, day. Uy na. Oh, luoy kay kunimo. Tikoy! Tagpag isugwan gid ka. Ka. Day. Salamat kay ani, day ha. Salamat. Koy, Eh, wala gi. Wa diha bago na. Unsa mo na mo ni pagbayad dali nga porting dakuha mo na ni oy. So, Ayaw nagbayri. Inyuha na na. Imuha na na, Pikoy. Tinuod ka rin? Ako aro daw ni. Oh. Salamat kayo rin ha. Salamat kayo. Salamat kayo. Salamat daw. Salamat. Salamat. Basta ikaw, Pikoy, di ko magdaduha pagtabang nimo. Salamat Ha? kayo rin. Sige. Hinom na, uy. Hinom Ako na. di ay. Taba diha! Salamat kayo. Open Salamat na ako. Sige, sige. Balik lang ako lagi. Sige, Oh, salamat. Salamat. Salamat ha.